Minahal nga mga kaigsunan, sa unang sesyon sa serye sa sermon sa Ang Bulahan, atong gituki ang tinuod nga kahulugan sa panalangin ug ang duha ka kondisyon gikan sa Salmo 1 sa mga paagi sa pagdawat sa tinuod nga mga panalangin nga gihatag sa Dios. Una, ang bulahan wala maglakaw sa tambag sa dawtan. Adunay daghan nga nakigkonsabo sa dawtan nga mga laraw alang sa personal nga kaayuhan ug nagpalisod sa uban sa ilang palibot. Nagtuo sila nga nakabenepisyo sila gikan sa pagtan-aw nga mas importante og ila. Bisag unsa pa kalisod niini mga tawhana nga maningkamot sa pag-angkon og mga panalangin, ang ilang katapusan dili maayo kun dili makadaot. Kini tungod kay ang mga panalangin ug mga tunglo sa matag usa nagdepende sa Dios nga mo'y nagmando sa tanan sa kalibutan ug dili panalangin sa Dios ang dawtan. Sa Panultihon kapitulo 16 bersikulo 1 kay nag-ingon, ang tawo maghimog mga laraw apan ang Ginoo mo'y magbuot sa tanan. Ug sa bersikulo 9 kay mabasa, ikaw ang maglaraw apan ang Ginoo mo'y maggiya kanimo sa imong pagbuhat niini. Bisag unsa pa ang atong plano, wala kita mahibalo kung unsay mahitabo sa ugma. Bisan kung ikaw hingpit nga nangandam, ang mga butang mahimong dili mahiuyon sa plano. Apan kadtong mituo og kinabuhi sumala sa mga sugo sa Dios, makadawat og giya sa Dios ug matultulan ngadto sa dalan sa mga panalangin sa Dios nga nahibalo sa umaabot. Kutob sa ilang giandam nga mga sudanan. Gitugutan kita sa Dios nga mahimong bulahan nga mga tawo kinsa naghimaya kaniya sa mas dakong bahandi, dungog ug gahom nga dili makabot sa kalibutan ni pinaagi sa individual nga paningkamot. Importante nga dili masayop sa pagsabot ang Dios tungod kay wala kini nagpasabot nga ang Dios nagpahamtang og mga sakit, katalagman o tunglo sa kalibutan ng mga dili magtotoo. Gibuhat sa Dios ang kalibutan nga modagayday sa hustisya, di na mga tawo makani og bahandi. Gahom ug mga bunga sa kalampusan depende sa level nga kahago og paningkamot. Bisan ang dawtang mga tawo makatigom og bahandi og gahom. Apan, kung kini nakuha pinaagi sa sala, sa daotan o ilegal nga mga kalihukan, ang bahandi o gahom mawala sa kalit sama sa tahop sa hangin. Kung ang pagkadaotan sa sakataw magtigom og madayag, siya mahimong ubos og magantos sa kaulaw. Gipakaulawan sila sa publiko ug nagbasol sa mga sala nga nahimo kaniadto. Bisan ang paghukom kay hinay nga nahitabo, walay usa nga makapataas sa dili kalikayan nga panghitabo didto sa sunod nga kinabuhi. Sa katapusan, makadawat sila sa ilang mga silot. Busa, kung ikaw tinuod nga malamon nga magtotoo, dili ka angay mo kompromiso sa sala ni mabutaan sa diha-diha nga bahandi, kabantog, gahom o kalipayan. Ang importante nga dunay walay katapusang kinabuhi human sa kamatayon. Imbis nga magpuyo sa sala niining temporaryo nga kalibutan, kinahanglan kitang magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Maglakaw uban ang kaayo og kamatuoran ug mahimong labing dako sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Ang mga bulahan makaani sa mga kaayuhan sa tinuod nga kalinaw ug malikay sa mga aksidente, kapeligruhan ug katalagman. Ang mga bulahan dili kinahanglan mabalaka bahin sa mga sakit tungod kay ang Dios kanunay nga nalipod kanila. Kini usa ka tinuod nga bulahan nga tawo. Sa pagpadayon sa sermon, sa miaging semana, atong tan-awon kung unsa ang matang sa tawo ang gipahimutan sa Dios ug nagpadulong sa dalan sa mga panalangin. Minahal nga mga kaigsunan, nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kanunay nimong himayaon ang Dios uban sa dagkong mga pagpamatuod samtang naguswag ka sa dalan sa mga panalangin ug mga tubag pinaagi sa pulong. Minahal nga mga kaigsunan, ikaduha, ang bulahan nga tawo wala maglakaw sa tambag sa mga dawtan. Ang Roma kapitulo 6 bersikulo 23 nagingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang rason nga ang unang tawo si Adan nawad-an sa kinabuhing dayon ug miadto sa dalan sa kamatayon tungod sa sala. Gidawat ni Adan ang paghulhog ni Satanas pinaagi sa limbong sa bitin ug nahimong masinupakon nga makakasala. Siya nagantos sa mga luha, kasubo ug kasakit dinhi sa yuta ug nakasinati sa pagkatigulang ug kamatayon. Ang dalan sa mga makakasala mao ang paghukom ug kamatayon. Busa ang bulahan dili mobarog sa dalan sa mga makakasala. Kung ang kalibutanon nga mga tawo magunahuna sa mga makakasala, ilang manduraw kadtong nakalapas sa mga balaod pinaagi sa mga buhat. Bisan unsa pa ang imong pagdumot o gusto sa pagpatay kung dili nimo kinibuhaton, ang kalibutan wala mag-isip niini nga usa ka sala. Bisan unsa pa kakahakog, unsa pa kadako ang imong gusto nga mangawat, kung dili nimo kiniaksyonan, dili ka maisip nga usa ka makakasala. Apan ang Dios nag-ingon nga ang pagtago sa sala sa imong kasing-kasing makahimo kanimo nga usa ka makakasala. Ang pagdumot, panag-away,
kasina, mga bugho, kadalo, pagpanapaw, paghukom, pagundinar, ug uban pang daotang mga kinaaya nga nagikan sa kasing-kasing nga mao ang mga butang sa unod, klarong iklasipikar ingong sala at tubangan sa Dios. Ang Salmo kapitulo 66 bersikulo 18 kay nag-ingon, kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Sa panguna, ang pagtago sa pagkadaotan sa kasing-kasing makapahilayo sa Dios kanimo. Minahal nga mga kaigsunan, atong pamalandungon ang atong mga kaugalingon pinaagi sa pagtan-aw sa kagamay nga panig-ingnan nga halos dili kini giklasipikar nga sala. Ingna kinahanglan ka nga motabok sa dalan sa gabi apan pula ang suga sa pagtabok. Mitanaw ka sa wala og tuog walay mga sakyanan o pulis. Unsay mong buhaton kung nagdali ka? Mahimong motabok ang uban tungod kinagdali sila og walay bisan kinsa nga nagbantay. Ang uban tingali moingon nga dili sila kinahanglan nga motabok tungod kini teknikal nga supak sa balaod bisan kung gusto nila. Ang uban tingali nagduha-duha kung motabok ba or dili. Bisan pa kung adunay mga sakyanan o pulis, bisan pa kung adunay mga tao nga nagtan-aw wala, ang atong mga nahuna kinahanglan, wala bisan usa ka lumalabay nga nahuna mahitungod sa paglapas sa bisan unsa nga mga balaod. Importante nga walay tingwa sa paglapas sa balaod, ilabi na sa balaod sa Dios. Bisan pa nga wala makasala sa gawas, ikaw moagi sa kanunay nga pagdalisay, hangtod nga ang mga butang sa unod kay imong isalikway. Labaw pa niini, ang sala nga nahimo sa mga buhat, nga mao ang mga buhat sa unod, nga mas grabing mga sala sa tubangan sa Dios. Sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 hangtod sa 21, kay nagsulti ka nato sa mga sangputanan ni atong nagbuhat sa mga buhat sa unod. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaya, makita kini diha sa salawayon nga pagkikighilawas, hugaw og hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamatuyangon, sa lawas nung kaibog ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pa sidad-an ko kamo karon sa mga akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niini mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Sa ato pa, dili sila makasulod sa langit. Bisan pa sa pagsubli sa mga pulong Ginoo mituwa ko, kung dili ka motuman sa kabubuton sa Dios ug mubuhat hinuon sa mga buhat sa unod, dili ka makapanunod sa gingharian sa Dios. Kinahanglan natong biyaan dayon ang atong kaugalingon sa mga buhat sa unod nga makita pinaagi sa mga buhat. Bisan kung dili kini makita sa gawas, kinahanglan nato nga hingpit nga sa likway bisan ang mga butang sa unod nga naa sa atong mga kasing-kasing aron wala kita ilabot sa sala. Sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 24 hangtod sa 25 kay nag-ingon, ang mga sala sa pipila ka mga tao klaro kaayo bisan wala pay may reklamo bato kanila. Samtang ang sala sa uban o lahi nang mahibaluan. Sa samang pagi, dali usab makita ang maayong binuhatan. Apan bisan pagani og dili kini makita dayon, dili kini magpabiling tinago. Ang kamatuoran yan ora, ang usa ka sala, dako o gamay dili matago gikan sa Dios. Ang sala ipadayag og apil niini moabot ang usa ka bili nga ibayad. Apan sa dihang moingon kita nga kinahanglan himpit natong isalikway ang mga sala ug tumanon ang tanang sugo sa Dios, ang ubang mga tawo mangutana kung sa unsang paagi kini posible ug unsa kalisod ang kinabuhi nga magkinabuhi sumala niana. Ang uban nagingon nga dili sila makatambong sa man-made church tungod kay ang simbahan nagingon kanila sa pagtuman sa mga sugo nga lisod kayo. Apan importante nga masabtan nga ang sa pagkatinuod dili lisod ang pagsunod sa mga pulong sa Dios. Apan hinuon ang pagpuyo sa mga sala lisod ug sakit. Kung nagdumot ka o nasina mahibalan nimo nga kini usa ka labi ka sakit nga emosyon. Apan, kung kamo nahigugma, nagserbisyo og nagunahuna sa kaayo sa tanan ninyong gibuhat, kanunay ninyong bation ang kalinaw. Si Haring Saul lagmit nga nabalaka pag-ayo og nasakitan tungod sa iyang pangagbugho kang David og pagtinguha sa pagpatay. Sumatag higayon nga iyang makita mga tawo nga mas giila o talagsaon kaysa sa iyang kaugalingon, si Haring Saul adunay usa ka daotan nga kasing-kasing. Diin siya kanunay nga gidaog sa pagdumot og kasina nga nabalaka mahitungod sa usa ka tawo nga nakadawat og labaw panggugma og pagkuha siyang trono. Nasudlan siya sa daotang espiritu og nagantos. Aron mahuptan ang iyang trono og himaya, si Haring Saul nagpadayon sa pagpakasala. Siya misupak sa Dios ug sa katapusan na wala ang tanan. Napildi siya sa usa ka gubat, batok sa langyaw nga nasud ug nakaagom og makaluluoy nga kamatayon. Si Saul nga misupak sa Dios ug naglakaw sa dalan sa usa ka mga kasala, pinaagi sa pagukod sa personal nga kalipayan o mga benepisyo kay naganto sa mga katalagman imbis nga makadawat sa mga panalangin. Ug sa katapusan, namatay siya ingon nga bayad sa sala. Sa kasakuhay, si David kansang ginabuhi kanunay nga gihulga ni Saul, naghatag sa ingon nga makapatandog nga pagsugit diha sa Salmo, kapitulo 23, bersikulo 1. Kaya nagingon, ang Ginoo mao nga akong magbalantay, ug walay nakulang kanako.
Og sa Salmo Kapitulo 23, versikulo 4 kay nagsulti sa atoa nga, bisan pag maglakaw ako sa ngitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay naguban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Makita nato pinaagi sa pagsalig lamang sa Dios, natagamtam niya ang kalinaw. Bisag unsa pa kagisakit og tensyonado si David, wala magbuhat og dautan. Samtang siya naglakaw lamang diha sa kamatuoran, siya kanunay adunay kalinaw, kalipay ug migitib gikan sa sulod. Sama sa usa ka panon sa mga karnero nga nagdagan sa lunhaw nga sibsibanan sa daplin sa tubig. Tungod kay si David wala magsubay sa dalan sa usa ka mga kasala, siya wala lamang gipanalanginan isip hari sa Israel, kundi ang iyang mga kaliwat gipanalanginan usab sa iyang ngalan, nga nakadawat og pabor sa tubangan sa Dios. Ang tuyo sa Dios mao nga si David makatagamtam sa tinuod nga mga panalangin, mao nga iyang gitugutan siya nga makaagi og mga pagsulay sa dugay nga panahon. Sa ulahi, nahimong hari si David nga may putli og dako nga sudlanan. Walay hari sunod kang David, ang mulabaw kaniya og siya gituboy pag-ayo sa langit. Minahal nga mga kaigsunan, kadtong nagtuman sa mga sugo sa Dios ug wala makasala, walay bisan unsa nga makondenar sa ilang kaugalingon. Sila masaligon sa tubangan sa Dios ug kadunay-adunay kanilnaw ug kalipay sa sulod. Og bisan pa unsa nga mga kalisdanan ang ilang atubangon, ang Dios naghatag kanato og paagi aron makalingkawas pinaagi sa iyang gahom. Apan walay kalipay o kalinaw sa kasing-kasing niadtong nakasala. Walay usa nga makatabang sa ilaha sa dihang nagatubang sa mga pagsulay ug mga kalisdanan, taliwala sa mga buhat sa kaaway nga yawa og Satanas. Busa, aron mahimong bulahan nga tawo, dili gyud kita mobarog sa dalan sa mga makakasala. Minahal nga mga kaigsunan. Ikatulo, ang bulahan nga tawo dili molingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Gikasilagan sa Dios sa mga taong mapahitason. Kini tungod kay ang mga mapahitason musupak sa Dios ug mawad-an sa ilang bili isip tawo. Ang garbo mosangpot sa kalaglagan ug ang pagkamahitason ngadto sa pagkapukan. Ang arkanghel nga si Lucifer gigugmang pag-ayo sa Dios. Ang ason nga si Lucifer nahulog ug misupak sa Dios tungod sa pagkamahitason ug panginahanglan sa pagbayaw sa iyang kaugalingon aron mahisama sa labing halangdon. Ang ason nga si Eva mikaon sa bunga gikan sa kahoy sa kabalo sa maayog dautan, mao ang iyang tinguha nga mabayaw. Si Eva nalimbungan sa tentasyon ni Satanas, ang inyong mga mata mo nga buka ug kamo mahisama sa Dios. Sa diha nga mga tawo nahimong mapatason ug nakahimog sala sa usa ka kalibutan nga gimanduan sa kaaway nga yawag Satanas, sila naningkamot sa pagbayaw silang kaugalingon ug nagtinguha nga ituboy sa kahitasan. Adunay daghan usab nga mga higayon, di na mga tawo wala magtagad, mutamay o makadaot sa uban aron tahuron o galagaran. Unsa ang pagtanaw sa publiko sa mga arogante nga nagamit silang gahom sa pagsumpo, pagpanghasi o pagdaot sa uban. Gitamay nila, gibaliwala ang kahiladman o gitunglo sa likod ang arogante nga tawo. Kay may gahom ang mga hambog, wala nay lain kay mahimo, gawas sa pagiko sa gawas. Sa sulod, kikisaliagan nimo sila pag-ayo. Sa unsang paagi kini otoridad o gahom sa usa ka butang nga ikapasigarbo o respetuhon. Ang ubang mga tawo nagsakit silang kaugalingon sa diya sila nga nagunahuna nga sila gitamay o gibalawala sa uban. Kini tungod silang tinguha nga lagaran og tahuron. Nagtuo ka nga ang mga tawo nga kaniadto gibaliwala mo alagad sa uban sila kaugalingon. Apan dili. Daghang mga higayon kini nga mga tawo mosulay sa pagsaka sa kahimtang o galagaran pinaagi sa dili maayo nga pagdatar sa uban. Apan ang mapahitason sa kaugalingon dili kalikayan nga ipaubos. Kadtong mapainusanon makadawat og pag-uyon ug pagtahod gikan sa uban. Adunay balaod sa kamatuoran nga sama kasigurado sa adlaw nga musubag sa silangan ug mosalop sa kasadpan. Sa Lucas versikulo 14, versikulo 8 hangtod sa 11 kay nagingon, kung dapiton gani kamo sa kakumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha mo duol ug mingon kanimo. Siya ay palingkura diha. Unya molawan ka og mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan, kung dapiton ka adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo mo duol ug mingon higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon nini, kapasindunggan ka sa tubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Kung maningkamot ka sa tinuod nga pagpaubos sa imong kaugalingon, ang Dios nga Amahan mobayaw kanimo. Ang pagkamainubsanon sa atong late Senior Pastor Lee sa pag-apil sa mga lihukon sa alang sa komunidad sa simbahan sa Korea, gibati niya ang kaugalingon nga nagunahuna bahin sa paglingkod sa tunga. Kung walay naimtag, walingkod siya paingon sa katapusan. Wala siya gipili. Buutan siya sa mga adanahan ug buutan usab siya sa masakiton ug kabus. Si Senior Pastor Lee walay pagtagad kag bisan kinsa, bisag unsa pa kakabata o tigulang. Nagalagad siya sa gagmay nga mga bata ug nag-adjust sa ilang level. Sa balay, kanunay niyang tagdon ang mga paglantaw sa iyang mga anak ug unahon niya kini.
Ang sama nga kinaiya na hitabo sa mga trabahante sa simbahan. Ang Biblia nag-ingon kanato, bisan kinsa nga magpaubos sa iyang kaugalingon pagabayawon. Ang pagkamainobsanon nagpasabot sa pagserbisyo o paghimo og mga sakripisyo. Imbis nga mag-alagad sa respetado gusto sa Dios, nga mag-alagad kita sa bisan gamay nga mga taos nga kulang pinaagi sa pagpangita sa ilang kasayon o pagtugyan una kanila. Si Jesus nga nagluntad sa dagway sa Dios naghatag og maayong panig-ingnan alang kanato. Ingong anak sa Dios, siya mikunsad niining ubos nga yuta o nga nagkuhag dagway sa usa ka ulipon. Iyang gigako sa mga kabus, mga masakiton, mga batanon ug gihugasan ang mga tiil sa iyang mga tinun-an. Ang kamatayon ni Jesus sa krus lunsay nga ebidensya sa pagserbisyo. Kung kita moalagad sa tanan sama sa Ginoo ug mahimong mapanabsanon, kita mahimong respetuhon sa mga tao sa yuta ug ilhon nga halangdon sa langit. Kini usa ka tinuod nga bulahan nga tao. Minahal nga mga kaigsunan. Karon, atong gitanaw ang duha ka kahimtang sa mga bulahan. Wala sila mobarog sa dalan sa mga makasala ni mulingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Usahay, adunay mga makakasala nga mapahitason o mutamay sa uban apan murag mo nagpahimulos sa bahandi ug dungog. Busa ang ubang mga tawo mo reklamo. Kung tinuod ang nga nagluntad ang Dios, nganong ang kalibutan dili patas ug dili makiangayon. Sa Salmo Kapitulo 37 versikulo 1 hangtod sa 2 kay nagingon, ayaw kalagot tungod sa mga taong dautan, ug ayaw kasina sa mga nagbuhat ug kasaypanan, kay malawo sila sama sa balili, ug malaya sila sama sa mga tanom. Ug ang bersikulo 10 kay nagsulti, dali rang mahanaw ang dautan, inigtan-aw mo sa iyang nahimutangan, wala na siya diha. Bisan pa nga maswagon daw ang mga mamuhat sa dautan, malaya sila sama sa laya nga mga sagbot ug mawala ang ilang himaya sa paglabay sa panahon. Tungod lang kay mapukan sila wala nagpasabot nga mahambin ka og dautang mga unahuna. Mangutana og maghulat kanusa ang panahon malaglag ang dautan. Importante nga magampo alang niining dautan nga mga tao aron sila maghinusol, mousab ug maayo. Kung makabot nimo kini nga level sa pagkamaayo, makadawat ka sa dakong gugma sa Dios. Ang hukom sa sala mahitabo gayud. Bisan ko ang dautan nga mga kasala dili mo bayad sila mga sala dinhi sa yuta, ang labi ka dautan mao ang paganto sa kalayo sa walay katapusang paghukom paghuman silang pisikal nga kinabuhi. Importante nga dili gayon mosunod sa tambag sa dautan nibubuhat o masala alang sa personal nga kaayuhan. Nagtuo usab ang uban nya kinahanglan nila nga ipataas ang ilang kaugalingon aron dili ipaubos. Apan isip anak sa Dios, kinahanglan magpaubos kita sa atong kaugalingon ug moalagad sa uban sumala sa pulong sa kamatuoran. Nagampo ko sa ngalan sa Ginoo nga mosalig lamang kamo sa Dios, magbuhat og maayo ug makugihong magupot sa kamatuoran aron siya manalipod ug mopanalangin kaninyo ug magdala lamang og mga panalangin sa inyong pamilya, trabahoan ug negosyo. Amen.